Oh, mga natin niyo mga idol. Manigto ta. Naraluto na tong magi. Oh, kayo, init pa. Ah, nga natin niyo mga idol. Init kayo. Ay, init. Init ka dul. Pay talong sobra. Ganin na. Init ka dul. Init. Igang. Yan, maraming salamat sa panonood mga idol. God bless ang ping mo kanunay. I love you.